Okay, so mga igsoon, maayong adlaw natong tanan, no? So maayong gabi, maayong buntag o maayong hapon. So kung asa man kadapita karon, so maayong adlaw. So greetings sa imuha sa ngalan sa tuang Ginoo. Okay, so naalang ko'y ipaambit kaninyo usa kini siya ka verse diri sa Bible, nagingon sa diri sa Mark chapter 8 unya verse number 36. Okay, so kini siya mahitungod kini siya sa value sa atuang kalag. So kung unsa kadako ang value sa atong kalag. Okay, so ang iyang kamahal. So niingon siya dinhi si Jesus Christ mismo nagsulti, nagingon siya nga, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world? So niingon siya, unsa kunoy bili or unsay ginansya sa usa ka tawo kung iyang maangkon ang tibuok kalibutan, if he shall gain the whole world, and then ang bugti nana ningon siya, and lose his own soul. So ang ingon ni Jesus Christ nga unsay ginansya, unsay profit so sa katawo kung iyang maangkon ang tibuok kalibutan. Okay, so mo ni sa mga igsoon. Now gipakita diri ni Kristo kung unsa ka mahal sa imuhang kalag. Okay, kung unsa ka valuable sa imuhang kalag siyang atubangan, nga ang value sa imuhang kalag gipakasama, gitandi siya sa value sa tibuok kalibutan. So kung imong tan-awon karon ang value sa tibuok kalibutan, ang kung imo na siyang estimate atong ibase sa pag-value sa mga real estate business people. Okay, so kung imong tan-awon ang value sa tibuok kalibutan, so included na kung unsay naa sa kalibutan, apil na tanan, dagat, mga kabukiran, mga kakahuyan, tanan hasta ang gold na ana sa kalibutan. So kung imong tan-awon ang comparison sa value sa imong kalag, gi-compare kini sa value sa tibuok kalibutan. Okay, now ningon si Jesus Christ, unsa daw ang imuhang ginansya? Unsay ginansya nimo kung ang imong kalag ma-impyerno? Okay? Naangkon lagi nimo tibuok kalibutan. You have all the riches, you have all the money. Ikaw ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Ikaw ang pinakasikat sa tibuok kalibutan. Ikaw ang tao nga gitahod o ikaw ang tao nga gi-idolize sa tibuok kalibutan. Ikay tag-iya tibutang naangkon nimo tanang glory, tanang fame, tanang kalipay, tanang riches, tanang honor, everything na na-describe, everything the world has to offer sa tao, imong naangkon tanan. Ningon si Jesus Christ, unsay profit nimo, unsay imuhang gain, and then in exchange to that, ang imuhang kalag malaglag dito sa kalayo sa impyerno. So ningon si Jesus Christ, what shall it profit a man? So the answer to that is, you have no gain, you have no profit. Wala ay ginansya na naangkon nimo ang tanan diri sa kalibutan, and then ang bugti niya na human sa imong kamatayon, ang imong kalag gidala dito sa kalayo sa impyerno. So okay, now ningon si Jesus Christ diri sa 37, and for what can a man give in exchange to his soul? Unsay may imuhang pwede ihatag bugti sa imong kalag? Okay, now kung imong lantawon, mahal kaayo ang value sa imong kalag. Kung imong lokaton ang imuhang kalag gikan sa kalayo sa impyerno, gikan sa silot sa walay katapuson, kung imong lokaton, iniingon si Jesus Christ, gipasabot ni Jesus Christ nga mahal, unsa may pwede nimong gamiton or unsay imuhang pwede i-ransom, unsay imong pwede ilukat bugti sa imuhang kalag. Okay, so ing ana ka valuable ang atong kalag atubangan sa Dios, mga igsoon. Muna nga si Jesus Christ mismo, siya nangunay og kanaog diri sa kalibutan. Iyang gihatag ang iyang bugtong kaugalingon, iyang gihatag iyang kinabuhi, iyang gipaula, iyang giula iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo, iyang gipaagas ang iyang dugo. Kay ngano man, mga igsoon, ang bugtong paagi ang makalukat ra sa imong kalag, ang makaluwas ra nimo, ang makadala ra nimo gikan sa impyerno ngadto paingon sa langit, ang makabira nimo gikan sa kamatayon, walay lain ang dugo lamang ni Jesus Christ. Ing ana ka kamahal sa Ginoo, mga igsoon, ing ana ka valuable atubangan sa Dios. Dili bahandi ang gihatag sa Dios sa doa,
nga sayang kadato dito sa kalibutan, na sayod naman unta ang Dios nga daghang pobre diri sa kalibutan, nganong pagnaog ni Kristo diri sa kalibutan, nganong dili man bahandi ang iyang gihatag sa mga tao, nganong dili man pagkadato ang iyang gihatag sa mga pobre, nganong wa man siya gabitbit og kwarta, nganong wa man siya gabitbit og mga bulawan og iyang gipang apod-apod sa mga kapobrihan, nganong man wala niya gibuhat, kay ngano ang gikinahanglan sa tao dili bahandi sa kalibutan. Ang gikinahanglan nimo igsuon kaluwasan sa imong kalag. Ang gikinahanglan nimo igsuon kinabuhi ni Jesus Christ. Dugo ni Kristo ang gikinahanglan nimo, kay maunay bugtong paagi nga makaluwas nimo gikan sa silot sa kamatayon sa impyerno. Mo nang niingon si Jesus Christ, unsay bili, unsay imong ginansya. Maangkon tuod nimo ang tibuok kalibutan, pero ang bugti niya na ang imong kalag moadto sa impyerno. So wala kay ginansya igsoon. Daghang mga tawo ang ilahang kinabuhi ilang gihurot o gasto aron lamang ilang gukuron, ilahang gigukod ang ilang pangandoy nga kalibutanon. Gusto silang madato, gusto silang masinso, so ilang gihatag ang tanan lang panon, ilang gihatag. Mayson dili sayop ang pagkadato, dili daotana. Pero kung ang imong tibok kinabuhi imong gihurot diha dapita, unya naabtan ka sa imong kamatayon, expiration, pagkadako nimong dimalas, pagkadako nimong pildi igsoon, pildi ka. Kaya nga naman, ang imong kinabuhi usa lang. Dili maayong ang imong kinabuhi nga usara, imong ihurot diha sa mga butang nga walay kapuslana tubang sa Dios. Kaya nga naman, igabot sa imong kamatayon, igbiya nimo sa kalibutan, wa may madala nimo. Di man na nimo mabitbit. Oo, so gusto sa Dios nga mabalansi nato aktong kinabuhi. Natay kinabuhi nga pang physical, at the same time atong hatagan sa og pang spiritual. Tagaig pagtagad ang imong kalag igsoon. Kaya ang imong kalag mo ni matubang sa Dios. Ang imong lawas di na katubang, balik na sa yuta. Okay, balik na sa yuta. Ang imong lawas nga imuhang gi spoiled og maayo, gi pabyutihan imong maayo, pagguwapa, tanan na klase nga kon imong gi spoiled imong kaugalingon diha. Human sa imong kamatayon, ang makinabang niya na, ang magfiesta na, ang mga ulod lamang. Oh, pero ang imong kalag nga maoy pinaka-importante, ang imong kalag nga maoy tinuod nga ikaw matubang sa Dios. O kung imong kalag wala pa nakaangkon ni Kristo, igsoon sa mintas buhi pa ka, ang kuna sa Hesus nga imong ginog manluluwas, sangpita siya karon dayon, ingnan siya, Lord Jesus, nagaduol ko nimo, pasaylo ako sa mga sala, luwasa ang akong kalag, idawat ko ikaw nga akong ginog manluluwas, o gani ako Ginoo, sugod karon ikaw na ang tag-iyas kong kinabuhi, ikaw na ang akong Ginoo og hari. Igsoon, buhata ka na, mintras may panahon ka pa.